Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Bisaya Gyud. Mga ka-DJ, usa na po sa atong mga sangguniang kabataan leaders ang makapagpadayon sa serbisyo publiko to the next level. Mayroon naman usa natong sa atong pagkiginabi kaniya aron iambit kanato ang mga programa o proyekto para sa mga kabataon-unan sa probinsya sa Siquijor niaging tuig. So karong hapon ato sa makauban pag-usab si former sangguniang kabataan Siquijor Provincial President Braille Dea Tubarong na karon usa na ka Siquijor Provincial Board Member. Wow, ano yan nasa linya? Mayong hapon, Ma'am Board Member Braille. Hello. Yes, maayong hapon sir, maayong hapon sa ato ang listeners, most especially to the Bisaya Gyud, and of course to Secretary Martin Andanar for giving me another opportunity nga ma-interview diri sa inyo ang station. Right, all right, Ma'am Board Member Braille, no? Ma'am Board, una sa tanan, congrats po sa imong pagdaog. Isip number 1, numero 1, pagka ka board member sa probinsya sa Siquijor. Can you share to us your experience running as a board member? And how do you compare it to your experience as a member of the Sangguniang Kabataan Office? Go ahead, Ma'am Braille. Okay sir, if sa election nga side, ang pagdagan sa Sangguniang Kabataan, pariha ra gyud sila sa pagka-provincial board member nga lisod, daghan kayong stressful events nga nahitabo. But then, in Sangguniang Kabataan, I run as an independent nga party. The difference is, as I run at the position for provincial board member, kauban ako ang Partido Siquijor nun, led by Congressman Saldi Villa, Governor Jake Vincennes Villa, and Vice Governor Mayling Quezon Brown. So during sa amo ang campaign rallies, sa pagdagan namo, ako ang experience sa pagdagan pagka-board member, mas natagaan kog opportunity nga makita kung unsa gyud ang kinahanglanon pa sa mga Siquijor nun. Kay sa among gibuhat sir, nag-adto gyud mi og mga barangay. We had series of barangay visitations, nangumusta mi sa mga tao. It's just that during the election, di gyud malikayan, there were a lot of black propagandas and negative campaigning from other parties. So mulang naoy nakalisod. One of the challenges during the running, as I run for the provincial board member, pero na ang Ginoo, na ang mga Siquijor nun nga kinasing-kasing gyud og full support ang gihatag sa akoa ug sa among partido, and I'm very thankful for that sir. Matay Ma'am Board, no? Di gina malikayan ng mga black propaganda nga mga kalihukan ba, mga pangdaot sa akbang. So mo na ginaanda Good sir. Part na so gyud siya sa ang mga politika. butang Ma'am Board, no, sa imong natun-an, sa imong paglibot-libot sa Siquijor, labi na sa mga panginahanglan sa imong mga kababayan. Larga, Ma'am Board. Yes sir. During our barangay visitations, isa gyud sa gipangutana ni Governor-elect Jake Vincennes Villa kung unsa ang mga panginahanglanon sa kada barangay and per municipality diri sa among probinsya sa Siquijor. And most of them, of course, requested of road improvements, some of them kay sa health services. Ang isa po sa gipasaka nila is pagpahuman sa ilang covered court, sa ilang barangay facility, and of course, positive ang response sa current administration na mo karon nga mausad ang mamuno gihapon this coming 2022 regarding aning mga programs, projects na gihangyo sa mga katawhan. And it's very timely sir, kay ang amuang governor-elect isa gid na sa iya ang gitutukan even his time as the congressman ang road development projects. And mo ginay mas ipatdayon pa, and mas nakita gyud namo sir ang mga kinahanglanon nila specifically on health services, regarding on the job employments or economic empowerment. Alright, by the way, Ma'am Braille, isip newly elected board member ka na sa inyong probinsya. Can you tell us unsa ang imong mga plano, programa para sa imong mga kadistrito? Go ahead, Ma'am Braille. Yes sir. I started with our campaign the last time with PPCRV. Nangutana gid sila kung unsa ang isa sa mga unsa among plataporma. And despite of the many duties and responsibilities sa amo ang gusto nga mahitabo sa probinsya sa Siquijor, as provincial board member, I would like to take on this 5
nga committees and of course programa and proyekto. First off is the Committee on Health. Kay panahon sa pandemya, isa ko sa gisaligan ni Congressman Jikoy ug ni Governor J. Kauban ni Vice Governor Mimi sa pag implement sa ato ang mga COVID-19 health protocols and of course paglikay ani nga disease and pagdugang sa mga health services. And paglingkod na ako as provincial board member, isa sa akong pagatutukan is ang Committee on Health, wherein we will have additional medical equipments, healthcare facilities, ang ato ang dugang nga serbisyo panglawas, and of course ang ato ang healthcare legislation. And kini amog yung pangayoon ang tabang sa national government and of course so the newly elected President of the Republic of the Philippines, President Ferdinand Bongbong Marcos, together with Vice President Inday Sara Duterte, labi na sa Department of Health nga mangayo gid mi og funding pohon-pohon and approval of our requests, whatever it could be, additional medical equipments and healthcare facilities para makadugang sa niog hatag og mga serbisyong panglawas sa mga taga Siquijor. Second is the tourism. We all know, sir, nga ang probinsya sa Siquijor, same with other cities, provinces, and municipalities, turismo gyud ang isa sa amo ang source of income diri sa probinsya sa Siquijor aside from other areas of development diri sa amo ang probinsya. So sa tourism, amo ang pagatutukan ng ato ang tourism legislation such as the tourism code, ang pagtugon sa mga problema nga mga hinaing or issues and concerns sa ato ang mga resort owners or mga restaurant owners. And of course, sir, amog yung paningkamutan nga mas iyagyag pa, mas ilathala pa ang amo ang mga tourist spot destination, tourist attraction. Basically, sir, we are going to show the beauty of Siquijor province, our healing island, not just to other neighboring provinces and cities in the Region 7, but to the entire country of the Philippines, sir. Kay lahi ra gyud ang healing nga makuha nimo diri sa probinsya sa Siquijor. And of course, sir, the social services. Kay isa ni sa amo ang nakita during our barangay visitation nga we do really need to tell the people what are the government programs, what are the government services, and of course, padayon atong paghatag og mga serbisyo para sa mga person with disability, for the women, for the children, for the men, for the family, for those who are neglected and abused, and of course, for the LGBTQ+. And basically, sir, the gender and development program, as much as possible, mas isulong gid nato ang mga angay nga programa, proyekto, or any assistance. Specifically, sir, isa gid sa amo ang nakita diri ang medical assistance. Kay dili man gud kitang tanan kayang mabayran ang ato ang mga hospital bills. So isa sa mga initiative sa current administration is ang through the Malasakit Fund, through the medical fund of Congressman Jake Vincent Villa, through the collaborative efforts of the Department of Health Region 7, kay makahatag yun mi og medical assistance sa mga Siquijor nun. Hinaot nga mas madungagan og ipadayon gyud namo ni sir diri sa Siquijor. And of course, as kabatan-unan man gyud ko, sir, and kabalo ko nga full support ang gihatag sa kabataang Siquijor during sa ako ang pagdagan as provincial board member mo, na makaingon ko nga nag number 1 ko tungod sa gyud pod sa salig og suporta sa mga kamatanan-unan. So even if I am no longer the SK Provincial President this coming June 30, 2022, I will still support and continue the youth development programs and projects, specifically training, sir, para sa ila ang future job employment. And of course, ang gyud nako kabyaan nga advokasya sa nako, sir, aside sa health ug sa youth development, ang insurgency awareness. Kaya I always believe mag-unsa ang tanang proyekto o programa sa gobyerno kung gubot sad, chaotic sad ang ato ang probinsya or atong pamamahala. Munang padayon ang among campaign, pagkanda og campaign awareness, sir, bringing the government services closer to the people and telling them the communist terrorist group overview and its deceptive recruitment. Kay kami, sir, proud kami diri sa Siquijor. Kami namami o Youth for Peace El Fuego chapter or the Siquijor chapter nga youth serving organization siya, sir, nga nag-advocate sa insurgency awareness, partner sa other government agencies, nga ang amo ang isa sa proud nga result diri is katong sa kabag nga party list, sir, kabalo magita the 5 party list.
kagamay ilang rating dire kay mas na-inform ang mga katawhan kung unsa ang party list na dapat natong pagabotohan. Same with the Bisaya Gyud party list and other existing party list nga nagtabang og tinud-anay gyud nga tabang ilang ihatag sa mua. So with that, sir, all these programs and projects nga amo ang gusto nga maabot, first gid nga mong buhaton is the needs assessment survey. Kay as much and as long as we have the data na aming mapakita sa regional o sa national level, kabalusad mi nga the more ang funding ihatag nila sa amuha. So once again, sir, paglingkod na ko as board member, health, tourism, social services, youth development, and the insurgency awareness campaign, together with the needs assessment survey, hinayo na mo ni og implementar, sir, para sa Kabatanunan, para sa mga sikihod nun, o para sa probinsya sa Siquijor. Okay, Ma'am Breno, speaking of Kabatanunan, curious lang no sa imong mahimong reaction or tubag niini or opinion sa pagsulong sa barangay ko ang Sangguniang Kabataan Election 2022 postponement, no? Ang pagpostpone sa atong SK mga eleksyon ng barangay. Pabor ka ba usad niini, Ma'am Board Member Brian? Yes, sir. Regarding on this question, sir, muhatag sa ko ginagbay nga background kay year 2020, sir, supposed to be election na siya, barangay and SK election last year 2020. But October 2019, isa ko sa napilian sa National Youth Commission through the National Youth Parliament nga muadto sa Senado o sa House of Representatives para amo ang ipasaka ang Senate bill o bill sa House of Representatives nga dili usa ipadayon ang election 2020 for barangay and SK for this valid reasons. Una, sir, kung nakulangan gyud mi sa pila ka tuig 2018 to 2020, that's only 2 years and a half nga galingkod mi as SK. And kulang ra ang time nga gihatag sa amoa. Second is we are still waiting for the COA guidelines during that time, the budget processes, which is na-aksyonan to siya dayon nga ni-release og guidelines, joint memorandum, ang DBM, ang NYC, ug ang DILG. And thirdly, sir, we are still on the process of adjustment sa pag-adopt sa SK Reform Act, sir. Kay amuang batch, this batch of Sangguniang Kabataan is actually the first batch na mag-implement sa SK Reform Act of 2015. So there were a lot of adjustments. And as of now, sir, as to the question if pabor ba ko nga i-extend na po ng election, also lahi-lahi magkita og opinions, but for me lang, sir, 5 years is enough. We've already done our projects, programs, and activities, and let us give this another opportunity to the new youth leaders nga gusto sad or naasad oy ipa-implementar pa nga program, proyekto o activities. But then, I also hear the side of the barangay officials kay ang atong mga barangay officials, mga good sir, together with our SKs, they previously had a training regarding sa implementation of the Mandanas ruling. So most of to'y nakalisod, sir, kay syempre if we will elect another new set of officials, another training for the said Mandanas ruling. But then, walang to, sir, the COMELEC, the Congress, the Senate must also see to it, balance, kung angay pabagyod ipadayon ang election or angay bagid siya i-postpone. So, kinahanglan gid siya i-balance. But for me, sir, as always ginaingon sa amo ang congressman-elect, we need a new and fresh mandate coming from the people nga basing nga na sila ganahang elect. Kay sad to say, mga good sir, not all, I will not generalize, but there are some SK officials nga they are not doing their duties and responsibilities. So it's about time nga ila siguro i-give up na ilang position, ihatag sa naapaoy matabang sa mga kabatanunan ug sa ila ang respective jurisdiction. So, for COMELEC and to the rest of concerned government agencies, sir, ang ako lang yung ikaingon nga let us balance na di sad maapektuhan ang pag-implement pohon sa Mandanas ruling, sir. Okay, daghang salamat, Ma'am Brelo. Lastly, no, katapusan na sa ni ako nga pangutanan nimo unsa ang imong mensahe sa imong mga kababayan, no, o sa mga taga-suporta karon nga laing hagit na pud ang imong atubangon isip number 1 board member sa probinsya sa Siquijor. Go ahead, Ma'am Board Member.
Thank you kaayo sa opportunity for this opportunity nga madunggan sa any platform sa social media ug sa inyo ang station, and of course to Secretary Martin Andanar for helping me during the campaign period and during the election, dili lang sa emotional nga part but even to the entire aspect as I run as provincial board member in the province of Siquijor. So sa mga taga Siquijor, sa mga Siquijor noon, una sa tanan sa unang distrito, lungsod sa Siquijor, Talingting o Larena, daghang salamat kaayo, kinasing-kasing akong pagpasalamat sa inyo. Ang dakong maryorya nga gihatag sa ako nga gi-number 1 gyud ko ninyo nga pagka-provincial board member. Akong ikaingon nga di ta mo pakyason sa inyo ang pagsalig nga gihatag sa ako kung unsa ko kaaktibo as SK Provincial Federated President, mas ihatag pa na ako ang 100% pagyud, another 100% pagka provincial board member, and as always akong dunggon kung unsa ang mga issues, mga needs and concerns. Pero ang ako ra yung ikaingon, Sir Rafi, sa mga taga Siquijor nga dili nato pabayaan ang provincial government of Siquijor itself nga maulang ang magsulbad. Kabalutang tanan nga unity ang sulbad sa tanang problema. And of course, diha nato makita, diha nato ma-implement, diha nato ma-realize fully nga nganong gipasar man ni President Duterte ang Executive Order number 70, basically the whole of nation approach. Kay ang gusto nga ihatag niya sa ato nga bisag unsa ang problema or challenges nga ato ang mahibalagan sa ato ang tagsa-tagsa ka local government units, sa atong tagsa-tagsa puhi. At the end of the day, ang atong Ginoo o kitang tanan nga mga Siquijodnon, kitang mga Pilipino ang mas kinahanglan nga magkayusa para masulbad ang problema. So, one problem is the problem of all government agencies, all Filipino, og same diri sa Siquijor province. So magkayusa ta, the election itself is already done. Political differences must be set aside, and kinahanglan gyud nga unahon nato og sulbad kung unsa ang problema, dili ta magkahiusa, but kinahanglan gyud nga kita sa Siquijor magkahiusa ta, kay the more we get united, the more we get the better development and governance diri sa atong probinsya. Thank you. Daghan kay salamat sa panahon na imong gihatag kanato diri sa BG Party List Basic Codes Bisaya. Yun, daghan kay salamat no, dalaygon ang Ginoo kanimo, Ma'am Board Member Ma'am Braille, no? Thank you kayo. Thank you very much mga ka-BG. Mao kato si atong Siquijor Provincial Board Member elect number 1, si Ma'am Braille Dea Tumaro.